Parte sa Mananga Bridge sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay ang Mikang-a. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Makita ang klarong pagkang-a dinhi sa railing sa Taytayan sa Mananga sa habig sa pa-southbound. Lakip sa Mikang-a ang parte sa sidewalk niini. Unang na-post kini online niadtong weekend nga naobserbahan sa usa ka netizen nga si Ray Abi nga miagi sa dapit. Nabalakas siya sa nabantayang kang-a sa bridge. Susama usab ang kabalaka nga gipadayag sa pipila ka mga residente sa dapit nga magagian og nagpuyo duol sa Taytayan. Murag ni Aria ba? Pila ka bulan imong nabantayan na? Murag mga unom siguro kay taon may medre sambay. Pero murag gamay ra din ana mo siya kuan. Wa mo niya ko na taga DP. Or DP may makuha na no? Pero naka-report mo na sa barangay? Wala tad kay amot ang barangay kay bao ba ka ni? Kuyawan ma'am oy kay kuyawan kog mahugno ba niya timing kay kita magdagan sakyanan ta magmotor magsakay ta sa tamo adto. Ngunana ba niya kay bawo kaliplag kalusno. Kamo po nga naa diri nang Duol ra o. bako niya. Mo lagi. May mga tao ba diyan? Muna sa ilaw ma'am nagpuyo mga wa man gud na sila yung mga balay diya sila nagpuyo sa ilawom. Napahibaw na hinuon ni Engineer Arnel Bacalso, Talisay City Engineer, ang Department of Public Works and Highways kun DPWH aron masusi ang kahimtang sa Mananga Bridge. Ang Mananga Bridge usa ka national project nga giatiman sa DPWH. May rekomendar si Bacalso nga masusi sa mga eksperto nga structural engineer ang Mananga Bridge. Ay sa side nga ni Kang-a, ang katong ni unload mo to siya ang katong naay suspension nga bridge. Pero naman to siya mga support dito gi add ang kuan ang DPWH. Investigate yun na sa expert kay na may bridge engineer ang DPWH sila yoy mo investigar ato. Samtang subay sa kahimtang sa Mananga Bridge, gipahibaw ni District Engineer Leslie Anthony Molina sa DPWH 2nd Engineering District nga nasusi na nila ang tulay kagahapon. Ang ilang findings ug rekomendasyon na duso na nila sa DPWH Regional Office. Gipasalig ni Molina nga dili angayang kabalak-an ang kahimtang sa Mananga Bridge apan mitataw nga gikinahanglang maatiman kini sud ning tuiga. Goal ko kay abi nako ang pier mo ni unload. So far during our inspection we have already conducted the inspection. Nakita nato are the kaning since the bridge was constructed last 1982 pa no. Ang atong nakita sa ilawom is ang bearing pad niya na dunot na siya. We already have made a report and maybe tagaan ta og funds nga para ma-retrofit nato for QRF. Uban ni Godfrey Relien ug Marlon Melgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.